at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Tinig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugatun ta ang paglaom. Magkabuhay na day sa inyong mga friends. Niya na usab ang programang maghatod kaninyo sa mga dugang kahibalo o impormasyon bayon sa maayong panlawas ug kinidalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kini ang inyong atiging makauban ninyo para sa EXL Health Trivia. Pero mga friends, pahinumdum lang, nakatumar ka na ba sa imong EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement? Oops! Ayaw gyud in town kalimti kay mao gyud na ang atong panagang batok sa mga sakit. Ug alang sa gustong masayod og unsa ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, FYI, kini ang multi-herb food supplement nga gama gikan sa mga bitamina ug powerful active herbal ingredients nga dunay properties nga naila isip cancer healer, superfood, immune and energy booster, anti-diabetic, anti-hypertensive, anti-tumor, antifungal, antiviral, anti-inflammatory ug anti-parasitic. Ang EXL Makabuhay Plus napamatudan na sa mga nakatry nga epektibo, FDA approved and halal certified. Bueno, atong saron karon ang bahin niining usa ka klase sagbot nga paragis nga sagad motubo sa mga bakanting lote ug daplin sa kalsada. Ang mga dahon niini sama sa ubang sagbot nga pataas ug patalinis ug dunay kini mga spikelets nga sama sa bulak nga nagahatag kini og liso sa tanom. Unsa ang mga sustansya o kemikal nga mamahimong makuha sa paragis kanang ginatawag nato kasagaran ning Carabao grass. Kana atangi sa ato ang pagbalik. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Joel Bringas, 60 years old, NHA Bangkal, Davao City. I'm a missionary, pastor, and a mentor for 40 years. Teaching, preaching, seminars, and motivational speaker is my normal activities. Being disciplined is a must for my busy schedule. EXL Makabuhay Plus capsule, really a big help to my day-to-day activities. For the last 2 years, I have been taking 2 tabs twice a day. I'm so grateful to have an excellent supplement that is natural. EXL Makabuhay Plus. Guaranteed, you never get disappointed. Excellent health, excellent life sa EXL lamang. Makabuhay! Okay, baliktad dinhi sa ato ang programa nga maghatag kaninyo og dugang impormasyon bahin sa mga halamang gamot, gulay ug prutas nga makatabang sa ato nga makabaton og himsog nga panlawas nga layo sa sakit. Dalit gihapon kaninyo sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Abi ninyo mga higala, dunay mga sa atong pananaw sagbot apan baya maghatag di ay kini og kaayuhan sa atong panlawas. Sama na lamang ni ining paragis kung nailhan nga Carabao grass. Abi ninyo, ang nagkalain-laing parte sa paragis mamahimong kakuhaan og pipila ka klase sa kemikal o sustansya nga mahimong dunay benepisyo alang sa atong panlawas. Sama na lamang sa dahon ni ini nga dunay silicon monoxide, calcium oxide o chlorine. Dunay usay protina ang pinaugang tanom. Pero unsa ang parte sa paragis nga ginagamit isip tambal o kung unsaon paggamit ni ini? Well, resulta sa mga gihimong pagtuon bahin ni ini nasayran nga ang tibuok tanom ni ini mamahimong gamiton. Sama sa dahon, ang dahon sa paragis sagad ginapabukalan aron mainom ug makahatag alibyo. Pwede usab nga dukdukon ang dahon ni ini aron ipanghampol sa pipila ka kondisyon. Ang humok nga stalk sa maong tanom sagad ginasagol sa mga dahon kung pabukalan o dukdukon. Ang tubig sa pinabukalang ugat ni ini ginainom usab aron makatambal. Subay usab sa mga pagtuon nga gihimo og nasulayang epektibo ang paragis sa urinary tract infection kun UTI. Ang matang sa sakit nga nakaapekto sa agian sa ihi o sa kinatao. Kini gumikan sa mikrobyo, ilabi na ang pipila ka klase sa bakterya nga nagpahinay sa kalaksik sa lawas nga batukan ang sakit nga mamahimong moapektar sa maong parte sa lawas sama sa bato, pantog, kanang bladder. Bisan na sa ubang parte nga dunay koneksyon ug sagad maigo niini mga babay.
Ang klase-klaseng UTI gibase kini sa kung unsang parte sa urinary system ang apektado. Apan kini tungod sa bakterya. Adunay UTI sa bato, UTI sa pantog, kanang cystitis, UTI sa urethra, urethritis, o UTI sa kanang kinataw, kung vaginitis. Mga hinungdan nga nung magka-UTI. Ang UTI nga cystitis gumikan usab sa E. coli nga usa ka matang sa bakterya nga sagad naa sa mga tinai. Ang dili safe nga pagkikilawas, tanang kababaynhan dunay risgo magka-cystitis. Kay kung open kaayo ang puwerta sama sa mahitabo, kung makigkling-kling, mas dakong posibilidad nga makasulod ang bakterya sulod sa urethra. Tungod kay duol lamang kini sa gawsanan usab sa atong hugaw. Impeksyong dala sa sexually transmitted bacteria. Ang mga mikrobyong gikan sa sexually transmitted diseases sama sa herpes, tulo, kanang gonorrhea, chlamydia, bisa na ang mycoplasma, posibleng mo resulta sa UTI sa mga kababaynhan. Pipilaw sab sa mga sintomas sa UTI mao ang kanunay pagpangihi, gading gamay lang ang mugawas o dili gyud makaihi. Dunay sagol pa dugo o usahay ang ihi niini og ang kulor sa tsa o soft drinks, di ba? Nya lang sabay ang baho niini no. Hilantan hasta na ang pagkahapdos ug init ka pamati sa kinataw higayong mangihi. Sa mga babae, manakit ang batang. Kung UTI sa kidneys, ang bation sa uban mo sakit ang kilid ug taas nga bahin sa likod, kalinturahon, mangurog, malipong ug magsuka. Og nasahid ba mo nga una pa man nahibaluan ang antibiotic nga makatambal sa UTI, ginagamit kaniadto sa katawhan ang mga herbal nga tambal, bloodletting, hasta na ang saktong pahulay mo ginarekomendang pangtambal niini. Ug gani usa sa mga daling magamit mao ang paragis nga naara sa dali kaayong makuha nato diha sa ato ang mga tugkaran. So, karon na sayo na mo ni ana. Sa gawa sa atong hisgutan, dili gyud nato kalimtan kanunay ang pagtumar adlaw-adlaw sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Tungod kay ang EXL Makabuhay Plus, dunay nakadaidayang sangkap nga giusa sa usa ka kapsula. EXL Makabuhay Plus para sa atuag yung kalawasan nga himsog ug layo sa sakit-sakit. Ug kini abunda sa makabuhay, asitaba, neem, malunggay, turmeric, garlic, guyabano, vitamin C, sodium ascorbate, ug mga bitamina nga B1, B6 ug B12. Kining tanan giusa ni siya sa usa ka kapsula ug mao ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement ug kanang tanan para lang gyud sa tuang kaayuhan sa atong panlawas. Ug syempre kini nga mga ingredients proven effective sama sa cancer healer, immune and energy booster, antioxidant, body detoxifier, skin ug memory enhancer, anti-malarial, antiviral properties ug pinakanindot nga pagkaon para sa himsog nga kasing-kasing, atay, kidney ug uban pang vital organs sa atong lawas. Busa tumar og 1 o 2 capsule matag adlaw. Ang pag-inom sa EXL Makabuhay Plus capsule kanunay gayud ubanan sa healthy lifestyle sama sa pagkaon sa mga klase-klaseng og presko nga gulay ug prutas ug mga lagutmon nga dunay dalang mga sustansya. Pag-inom og 8 to 9 glasses of water every day. Likayi ang stress. 8 ka oras nga katulog og regular nga pag-ehersisyo imong gikinahanglan. Tumar sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. 2 ka kapsula matag adlaw, makapabasko kini sa panlawas, makapalami og katug, makapaggana og kaon, makahimsog, makapaabtik, makahatag og taas nga kinabuhi og lawas nga layo sa balatian. Ang EXL Makabuhay Capsule halal certified and FDA approved. Para sa mga dugang kasayuran ug ang inyong mga pangutana, pwede ninyong kontakon ang numerong 0907-968-0085, 0907-968-0085 o 0917-728-1434, 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Capsule mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. Apan una kita magbulag-bulag, lain na usab nga bitamina para sa ato ang kaluwasan. Kinutlog gikan sa unang sulat ni Pablo nga apostol ngadto sa mga taga-Korinto, kapitulo 13, bersikulo 4. Ang gugma mainantuson, ug mapo ang huron. Ang gugma wala nagakasina. Ang gugma wala nagapanghambog sa iyang kaugalingon. Wala nagapagarbo. Hinumdumi mga amiga, amigo, dili kompleto ang ato ang day og life
o kun wala si Lord diri sa ato ang heart. Hangtod sa sunod natong panaguban, aron maghisgot taw sabog mga kaayuhan para sa ato ang panglawas. Ako si Ate Ging, dinhi sa atong programang puno sa pagtulunan og impormasyong panglawas. Kauban kanunay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Makadasig, makaaptik, makabuhay. Radyo natin. Tumigil, muling tumingin sa